Praise the Lord. Mga kaigsuunan, mga higala, welcome back sa padayon natong pagbasa sa Biblia dinhi sa libro sa unang Kronikas, kapitulo 6 na ta. Itong basahon antod sa kapitulo 10 sa pinulungang Binisaya. Okay, so ingon dinhi sa kapitulo 6. Ang mga anak nga lalaki ni Levi, si Gerson, Koth o si Merari. Ang mga anak nga lalaki ni Koth, si Amram, si Ishar o si Hebron o si Uzziel. Ang mga anak ni Amram, si Aaron, si Moises o si Miriam. Ang mga anak nga lalaki ni Aaron, si Nadab o si Abiu o si Elizar o si Itamar. Si Elizar nanganak kang Pinies o si Pinies nanganak kang Abisua o si Abisua nanganak kang Buki o si Buki nanganak kang Uzi o si Uzi nanganak kang Siraias o si Raias nanganak kang Meraiot. Meraiot. Si Meraiot nanganak kang Amarias o si Amarias nanganak kang Akitob. O si Akitob nanganak kang Sadok o si Sadok nanganak kang Akimaas. O si Akimaas nanganak kang Azarias o si Azarias nanganak kang Johanan. O si Johanan nanganak kang Azarias. Siya ang nagtuman sa katungdanan sa pagkasaserdote sa balay nga gitukod ni Salomon sa Jerusalem. Si Azarias nanganak kang Amarias o si Amarias nanganak kang Akitob. Ug si Akitob nanganak kang Sadok ug si Sadok nanganak kang Salom ug si Salom nanganak kang Hilkias ug si Hilkias nanganak kang Azarias ug si Azarias nanganak kang Seraiah ug si Seraiah nanganak kang Josadek ug si Josadek miadto sa pagkabihag sa diha nga gidala ni Jehovah ang Huda ug Jerusalem pinaagi sa kamot ni Nabucodonosor. Ang mga anak nga lalaki ni Levi si Gerson, Koth ug Merari. Ug kini mao ang mga ngalan sa mga anak nga lalaki ni Gerson. Si Libni ug si Simei. Ug ang mga anak nga lalaki ni Koth si Amram, si Ishar, si Hebron ug si Uzziel. Ug ang mga anak nga lalaki ni Merari si Mahali ug si Musi. Ug kini mao ang mga panimalay ni Levi sumala sa mga balay sa ilang mga amahan. Kang Gerson si Libni nga iyang anak nga balalaki, si Joath nga iyang anak nga lalaki, si Sima nga iyang anak nga lalaki. Si Joab iyang anak nga lalaki, si Ido iyang anak nga lalaki, si Zera iyang anak nga lalaki, si Jiatrai iyang anak nga lalaki. Ang mga anak nga lalaki ni Koth si Aminadab nga iyang anak nga lalaki, si Kore iyang anak nga lalaki, si Aser nga iyang anak nga lalaki. Si Elkana iyang anak nga lalaki, si Abiasaph iyang anak nga lalaki, si Aser nga iyang anak nga lalaki, si Tahat nga iyang anak nga lalaki, si Oriel nga iyang anak nga lalaki, si Uzias nga iyang anak nga lalaki, si Saul nga iyang anak nga lalaki. Ang mga anak nga lalaki ni Elkana si Akimoth. Mahitungod kang Elkana, ang mga anak nga lalaki ni Elkana si Sofan nga iyang anak nga lalaki, si Nahat nga iyang anak nga lalaki, si Eliab nga iyang anak nga lalaki, si Jehoram nga iyang anak nga lalaki, si Elkana nga iyang anak nga lalaki. Ang mga anak nga lalaki ni Samuel ang kamagulangan mao si Joel ug ang ikaduha si Abdias. Ang mga anak nga lalaki ni Merari si Mahali, si Libni nga iyang anak nga lalaki, si Simei iyang anak nga lalaki, si Uza iyang anak nga lalaki, si Sima iyang anak nga lalaki, si Hagia iyang anak nga lalaki, si Asiya iyang anak nga lalaki. Ug kini mao ang gibutang ni David nga mag-aawit sa balay ni Jehova sa tapos nga ang arka nakapahulay.
ug sila nag-alagad uban sa pag-awit sa atubangan sa tabernakulo sa balong-balong nga pagatiguman, hangtod nga gitukod ni Salomon ang balay ni Jehova didto sa Jerusalem, ug sila nagapadayon sa ilang katungdanan sumala sa ilang nabatasan. Ug kini sila mao ang nagapadayon ug ang ilang mga anak nga lalaki sa mga anak nga lalaki ni Kohathnon, si Heman nga mga awit anak nga lalaki ni Joel anak nga lalaki ni Samuel. Ang mga anak nga lalaki ni Elkana, anak nga lalaki ni Jehoram, anak nga lalaki ni Eliel, anak nga lalaki ni Toa, anak nga lalaki ni Suf, anak nga lalaki ni Elkana, anak nga lalaki ni Mahat, anak nga lalaki ni Amasai. Ang anak nga lalaki ni Elkana, anak nga lalaki ni Joel, anak nga lalaki ni Azarias, anak nga lalaki ni Soponias, anak nga lalaki ni Tahat, anak nga lalaki ni Aser, anak nga lalaki ni Abiasap, anak nga lalaki ni Kore, anak nga lalaki ni Ishar, anak nga lalaki ni Koth, anak nga lalaki ni Levi, anak nga lalaki ni Israel. Ug ang iyang igsoon nga lalaki si Asaph, nga nagtindog sa iyang kamot nga tuo. Si Asaph ang anak nga lalaki ni Becarias, ang anak nga lalaki ni Simeas. Ang anak nga lalaki ni Mikael, anak nga lalaki ni Baasias, anak nga lalaki ni Malkiyas, ang anak nga lalaki ni Ithni, anak nga lalaki ni Zera, ang anak nga lalaki ni Adaiah. Ang anak nga lalaki ni Ethan, anak nga lalaki ni Sima, ang anak nga lalaki ni Simei. Ang anak nga lalaki ni Jahat, ang anak nga lalaki ni Gersom, ang anak nga lalaki ni Levi. Ug sa dapit sa wala ang ilang mga kaigsuonan, ang mga anak nga lalaki ni Merari si Ethan, anak nga lalaki ni Chizi, anak nga lalaki ni Abdi, ang anak nga lalaki ni Maluk, ang anak nga lalaki ni Hasabias, anak nga lalaki ni Amasias, ang anak nga lalaki ni Helkias, ang anak nga lalaki ni Amasai, ang anak nga lalaki ni Bani, ang anak nga lalaki ni Simer, ang anak nga lalaki ni Mahali, ang anak nga lalaki ni Musi, ang anak nga lalaki ni Merari, ang anak nga lalaki ni Levi. Ug ang ilang mga kaigsuonan, ang mga Levihanon, mao'y gipili alang sa tanang katungdanan sa tabernakulo sa balay sa Dios. Apan si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki naghalad sa ibabaw sa halaran sa halad nga sinunog ug ibabaw sa halaran sa insyenso alang sa tanang buluhaton sa labing balaan nga dapit ug sa paghalad sa pagtabon sa sala tungod sa Israel sumala sa tanan nga gisugo ni Moises nga alagad sa Dios. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Aaron, si Eleazar nga iyang anak nga lalaki, si Phineas nga iyang anak nga lalaki, si Abisua nga iyang anak nga lalaki, si Buki iyang anak nga lalaki, si Uzi nga iyang anak nga lalaki, si Zeraiyas iyang anak nga lalaki, si Merairio nga iyang anak nga lalaki, si Amarias nga iyang anak nga lalaki, si Akitob nga iyang anak nga lalaki, si Sadok nga iyang anak nga lalaki, si Ahimaas nga iyang anak nga lalaki. Excuse me. Karon kini maong ilang mga dapit nga puloy-anan sumala sa ilang pagpahaluna sa ilang mga balong-balong. Sa mga anak nga lalaki ni Aaron sa mga panimalay sa mga Kothanon, kay ang ila mao ang nahaunang bahin. Kanila ilang gihatag ang Hebron sa yuta sa Huda ug ang mga dapit nga sibsibanan nga nagalibot niana. Apan ang mga uma sa lungsod ug ang mga balangay niini ilang gihatag kang Caleb, ang anak nga lalaki ni Jepone. Ug sa mga anak nga lalaki ni Aaron, ilang gihatag ang mga lungsod nga dalangpanan, ang Hebron, ang Libna usab, lakip ang iyang mga sibsibanan, ug ang Jather ug ang Estemoa, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Hilem, lakip ang iyang mga sibsibanan, ang Deber, lakip ang iyang mga sibsibanan, ug ang Asan, lakip ang iyang mga sibsibanan, ug Bet-Semes, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug sa banay ni Benjamin ang Geba, lakip ang iyang mga sibsibanan, ug ang Alimeth,
lakip ang iyang sibsibanan. Ug ang Anatot, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ang tanan nilang mga lungsod sa tanan nilang panimalay may napulo og tulo. Ug sa uban nga mga anak nga lalaki ni Kot, gihatag pinaagi sa pagpapalad gikan sa panimalay sa Banay, gikan sa katunga nga Banay. Ang katunga ni Manases napulo sa lungsod. Ug sa mga anak nga lalaki ni Gersom, sumala sa ilang mga panimalay gikan sa Banay ni Isakar, ug gikan sa Banay ni Aser, ug gikan sa Banay ni Neftali, ug gikan sa Banay ni Manases didto sa Basan, napulo og tulo ka lungsod. Alang sa mga anak nga lalaki ni Merari, gihatag pinaagi sa pagpapalad sumala sa ilang mga panimalay. Ang gikan sa Banay ni Ruben, ug sa Banay ni Gad, ug sa Banay ni Zabulon, napulo og duha ka lungsod. Ug ang mga anak sa Israel minghatag sa mga Lebihanon sa mga lungsod, lakip ang ilang mga sibsibanan. Ug ilang gihatag pinaagi sa pagpapalad ang gikan sa Banay sa mga anak sa Huda, ug sa Banay sa mga anak ni Simeon, ug sa Banay sa mga anak ni Benjamin. Kining mga lungsod nga gipanghinganlan. Ug ang uban sa mga panimalay sa mga anak nga lalaki ni Koth, may mga lungsod sa ilang mga utlanan gikan sa Banay ni Ephraim. Ug ilang gihatag kanila ang mga lungsod nga dalangpanan, ang Sikem sa kabungturan sa Ephraim, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ang Gezer usab lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug Jokmeam lakip ang iyang mga sibsibanan, ug Beth-oron lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug Ahalon lakip ang iyang mga sibsibanan. Ang Gath-rimon lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug gikan sa katungang Banay ni Manases, ang Aner lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug Bileam lakip ang iyang mga sibsibanan alang sa uban nga panimalay sa mga anak nga lalaki ni Koth. Sa mga anak nga lalaki ni Gerson, gihatag gikan sa panimalay sa katungang Banay ni Manases ang Golan didto sa Basan, lakip ang iyang mga sibsibanan, ug ang Asteroth lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug gikan sa Banay ni Isakar ang Kades, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ang Doberath, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Ramoth, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug Anem, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug gikan sa Banay ni Aser ang Masal, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Abdon, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Ukok, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Rehob, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug gikan sa Banay ni Neftali ang Sedes sa Galilea, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Amon, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Kiriath-Haim, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug alang sa uban sa mga Lebihanon, ang mga anak nga lalaki ni Merari, gihatag kanila gikan sa Banay ni Zabulon, ang Rimono, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ang Tabor, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug unahan sa Hordan sa Jericho, sa silangan dapit sa Hordan, gihatag kanila gikan sa Banay ni Ruben, ang Beser diha sa Kamingawan, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Hasa, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Chedemoth, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Mefaat, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug gikan sa Banay ni Gad, ang Ramoth sa Galaad, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug Mahanaim, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Hesbon, lakip ang iyang mga sibsibanan. Ug ang Jazer or Haser, lakip ang iyang mga sibsibanan. Kapitulo 7. Ug ang mga anak nga lalaki ni Isakar si Tola ug Puwa ug Habsub ug Simron upat. Ug ang mga anak nga lalaki ni Tola si Uzi ug si Refaias ug si Jeriel ug si Jamai ug si Jibsam ug si Semuel nga mga pangulo sa mga balay sa ilang mga amahan nga si Tola, mga gamhanang tao sa kaisog sa ilang mga kaliwatan. Ang gidaghanon nila sa mga adlaw ni David kaluhaan og 2,000 ug 6 ka gatos.
Ug ang mga anak nga lalaki ni Uzi si Izrahias, ug ang mga anak nga lalaki ni Izrahias si Mikael ug si Obadias ug si Joel ug si Isaías. 5 silang tanan mga pangulo. Yan kay Isakar pala si Isaías. Ug uban kanila sa ilang mga kaliwatan sumala sa mga balay sa ilang mga amahan, mga panon alang sa gubat katluan ug 6,000 kay daghan ang ilang mga asawa ug mga anak nga lalaki. Ug ang ilang kaigsuonan sa taliwala sa tanang kabanayan ni Isakar, gamhanang mga tawo sa kaisog, ang tanan giihap pinaagi sa kagikan 8 ug 7,000. Praise the Lord. Ang mga anak nga lalaki ni Benjamin si Bela ug si Beker ug si Jediael, 7. Ug ang mga anak nga lalaki ni Bela si Esbon ug si Uzi ug si Uziel ug si Jeremoth ug si Iri, 5. Mga pangulo sa mga balay sa mga amahan, gamhanan nga mga tawo sa kaisog, ug sila giihap pinaagi sa ilang kagikan nga mikabat kaluhaan og 2,000 ug katluan ug 4. Ug ang mga anak nga lalaki ni Beker si Simira ug si Joas, si Eliezer ug si Elioenai ug si Omri ug si Jeremoth ug si Abias ug si Anatoth ug si Alimet, kining tanan mga anak nga lalaki ni Beker. Ug sila giihap pinaagi sa ilang kagikanan sumala sa ilang mga kaliwatan, mga pangulo sa mga balay sa ilang mga amahan, gamhanang mga tawo sa kaisog nga mikabat kaluhaan 1,000 ug 200. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jediael si Bilhan, ug ang mga anak nga lalaki ni Bilhan si Jebus ug si Benjamin ug si Aod ug si Naana ug si Zetan ug si Tarsis ug si Ahisahar. Kining tanan mga anak nga lalaki ni Jediael sumala sa mga pangulo sa mga panimalay, gamhanang mga tawo sa kaisog, 10 ug 7,000 ug 200 ang arang makaipon sa panon sa pagpakigubat. Ug si Supim usab ug si Hupim ang mga anak nga lalaki ni Her. Husim ang mga anak nga lalaki ni Aher. Ang mga anak nga lalaki ni Neftali si Jauel ug si Guni ug si Jezer ug si Salum nga mga anak nga lalaki ni Bilha. Ang mga anak nga lalaki ni Manases si Asariel ang gipanganak sa iyang puyo-puyo nga Amitesnon. Siya nanganak kang Maker ang amahan ni Galaad. Ug si Maker nangasawa sa igsuon ni Hupim ug Sufim nga ginganlan si Maaka. Ug ang ngalan sa ikaduha si Salpaad, ug si Salpaad may mga anak nga babaye. Ug si Maaka asawa ni Maker nanganak sa usa ka anak nga lalaki ug ginganlan Perez. Ug ang ngalan sa igsoon nga lalaki mao si Seres ug ang iyang mga anak nga lalaki si Ulam ug si Rakim. Ug ang mga anak nga lalaki ni Ulam si Bedan. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Galaad, anak nga lalaki ni Maker, anak nga lalaki ni Manases. Ug ang iyang igsuon nga babaye, nga si Molichet, nanganak kang Iskod ug kang Abiezer ug kang Mahala. Ug ang mga anak nga lalaki ni Semida, si Ahian ug si Sikem ug si Lekhi ug si Aniam. Ang mga anak nga lalaki ni Ephraim, si Sotela ug Bered, iyang anak nga lalaki ug si Pahat, iyang anak nga lalaki ug si Elada, iyang anak nga lalaki ug si Pahat, iyang anak nga lalaki. Ug si Zabad, iyang anak nga lalaki ug si Sutela, iyang anak nga lalaki ug si Ezer ug si Elad nga gipamatay sa mga tawo nga natawo sa Gat. Tungod kay sila nangadto ug gikuha ang ila nga mga baka. Ug si Ephraim nga ilang amahan nagbalata sa daghang mga adlaw.
ug ang iyang mga igsuon nanuaw sa paglipay kaniya. Ug siya nakigiusa sa iyang asawa ug siya nanamkon ug nanganak og usa ka anak nga lalaki ug iyang ginganlan nga Berea tungod sa kasubo sa iyang balay. Ug ang iyang anak nga babaye si Seera nga nagtukod sa Beth-oron ang ubos-ubos ug ang taas-taas ug ang Uzen Seera. Si Repa iyang anak nga lalaki ug si Resep ug si Tela ang iyang anak nga lalaki ug si Tahan ang iyang anak nga lalaki. Si Laadan iyang anak nga lalaki, si Amiud iyang anak nga lalaki, si Elisama iyang anak nga lalaki. Si Nun iyang anak nga lalaki, si Josue iyang anak nga lalaki. Ug ang ilang mga katigayunan ug mga puloy-anan mao ang Bethel ug ang mga kalungsuran niini. Ug ang mga dapit sa silangan sa Naaran ug ang dapit sa kasadpan sa Gezer, lakip ang mga lungsod niini. Ang Sikem usab ug ang mga lungsod niini ngadto sa Asa ug ang iyang mga lungsod niini. Ug tupad sa mga utlanan sa mga anak ni Manases ang Beth-Sean ug ang iyang mga lungsod, ang Tanak ug ang iyang mga lungsod, ang Megiddo ug ang iyang mga lungsod, ang Dor ug ang iyang mga lungsod. Niini namuyo ang mga anak ni Jose, ang anak nga lalaki ni Israel. Ang mga anak nga lalaki ni Aser, si Imna ug si Isba ug si Isbi ug si Beria ug si Sera ang ilang igsuon nga babaye. Ang mga anak nga lalaki ni Beria si Heber ug si Makiel nga mao ang amahan ni Bersabeth ug si Heber nanganak kang Japlet ug kang Semer ug kang Jotam ug kang Suwa ilang igsoon nga babaye. Ug ang mga anak nga lalaki ni Japlet si Pasak ug si Bimhal ug si Azbath kini mao ang mga anak ni Japlet. Ug ang mga anak nga lalaki ni Semer si Ahi ug si Roiga ug si Jehuba ug si Aram. Ug ang mga anak nga lalaki ni Helem nga iyang igsuon ug si Sofa ug si Imna ug si Seles ug si Amal. Ang mga anak nga lalaki ni Sofa si Suwa ug si Harnafer ug si Sual ug si Beri ug si Imra. Si Beser ug si Hod ug si Sama ug si Silsa ug si Itran ug si Beera. Ang mga anak nga lalaki ni Jether si Zepone ug si Pispa ug si Ara. Ang mga anak nga lalaki ni Ula si Ara ug si Haniel ug si Resya. Kining tanan mga anak ni Aser nga mga pangulo sa mga balay sa mga amahan. Pinili ug gamhanang mga tawo sa kaisog, pangulo sa mga prinsipe. Ug ang gidaghanon nila giihap pinaagi sa kagikan alang sa pag-alagad sa gubat, mikabat sa kaluhaan ug 6,000. Praise the Lord. Kapitulo 8. Ug si Benjamin nanganak kang Bela nga iyang kamagulangan, si Asbel ang iyang ikaduha, si Ara ang ikatulo, ug si Noha ang ikaupat, ug si Rapa ang ikalima. Ug si Bela may mga anak nga lalaki si Adar ug si Gera ug si Abiud, ug si Abisua ug si Naaman ug si Ahoa, ug si Gera ug si Puphim ug si Huram. Ug kini mao ang mga anak nga lalaki ni Ehud, kini mao ang mga pangulo sa mga balay sa mga namuyo sa Geba ug ilang gidala silang binihag ngadto kang Manahat. Ug si Naaman ug si Akias ug si Gera iyang gidala sila nga binihag ug siya nanganak kang Usa ug kang Ahihud. Ug si Saharaim nanganak sa mga bata sa kapatagan sa Moab sa tapos nga iyang gipalakat sila. Si Husim ug si Baara maoy iyang mga asawa. Ug siya nanganak gikan kang Hodes nga iyang asawa, kang Johab ug si Bias ug kang Mesa ug kang Malkam ug kang Jeus ug kang Sokias ug kang Mirma. Kini maoy iyang mga anak nga lalaki, mga pangulo sa panimalay sa mga amahan. Ug kang Husim siya nanganak kang Abitub ug kang Elpaal. Ug ang mga anak nga lalaki ni Elpaal si Heber ug si Misam ug si Semeb nga nagtukod sa Ono ug Lod lakip sa mga lungsod ni ana.
ug si Berias ug si Sema, mga pangulo sa mga panimalay sa mga amahan, namuyo sa Ahalon, nga nagpapahawa sa mga namuyo sa Gath, ug kang Ohio ug kang Sasak ug Jeremoth ug kang Zebadias ug Arad ug Heber ug kang Mikael ug Ispa ug Joa, ang mga anak na lalaki ni Berias, ug kang Zebadias ug Mesulam ug Hiski ug Heber ug kang Ismerai ug Islia ug Jobab, nga mga anak na lalaki ni Elpaal, ug kang Jakim ug Zikri ug Zabdi ug kang Elioenai ug kang Ziletay ug Eliel ug kang Adaiyas ug Baraiyas ug Simra, nga mga anak na lalaki ni Simei, ug kang Ispan ug Heber ug Eliel ug kang Abdon ug Zikri ug Hanan ug kang Hananiah ug Elam ug Anatothias ug kang Ibdaiah ug Pinual, nga mga anak na lalaki ni Sasak, ug kang Samserai ug Seharaias ug Atalia ug kang Jaarisya ug Elias ug Zikri, ang mga anak na lalaki ni Jehoram. Kini mao ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga amahan sa tibuok kaliwatan nila, pangulo sa mga tawo, kini namuyo sa Jerusalem. Ug sa Gabaon didto nagpuyo ang amahan ni Gabaon, Jeiel ang ngalan sa iyang asawa, mao si Maaka. Ug ang anak nga lalaki nga kamagulangan ni ug ang anak nga lalaki nga kamagulangan si Abdon ug si Sur ug si Kis ug si Baal ug si Nadab ug si Gedor ug si Ahio ug si Zikr ug si Mikloth nanganak kang si Mia, ug sila usab namuyo uban sa ilang kaigsuonan sa Jerusalem atbang sa ilang kaigsuonan. Ug si Ner nanganak kang Kis ug si Kis nanganak kang Saul. Sa Gabaon tani. Sana tadani. Okay. Okay, so then sa versikulo 33, kapitulo 8. Ug si Ner nanganak kang Kis ug si Kis nanganak kang Saul. Si Saul nanganak kang Jonathan ug Malki-sua ug Aminadab ug Esbaal. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jonathan mao si Merib-baal ug si Merib-baal nanganak kang Mika. Ang mga anak nga lalaki ni Mika si Piton ug si Melek ug si Taariah ug si Ahaz. Ug si Ahaz nanganak kang Joada ug si Joada nanganak kang Elimet ug kang Azmaveth ug kang Zimri nanganak kang Mosa. Ug si Mosa nanganak kang Bina, si Rafa iyang anak nga lalaki, si Elasa iyang anak nga lalaki, si Asel iyang anak nga lalaki, ug si Asel may unom ka anak nga lalaki kan sa ngalan mao kini, si Azrikam ug si Bokru ug si Ismael ug si Searias ug si Obadias ug si Hanan. Kining tanan mga anak nga lalaki ni Asel.
Ug ang mga anak nga lalaki ni Esek nga iyang igsoon nga lalaki si Ulam si Ulam ang iyang kamagulangan, si Jehus ang ikaduha ug si Elipelet ang ikatulo. Ang mga anak nga lalaki ni Ulam mga gamhanang tawo sa kaisog, mga magpapana ug may daghang mga anak nga lalaki ug mga anak nga lalaki sa mga anak nga lalaki. Usa ka gatos ug kalim-an kining tanan mga anak nga lalaki ni Benjamin. 7:9. Busa ang tibuok Israel giihap sumala sa mga kagikanan sa pagsanay ug ania karon sila nahasulat sa basahon sa mga hari sa Israel ug ang Huda gibihag ngadto sa Babilonia tungod sa ilang kalapasan. Karon ang unang mga pumuluyo ang nagpuyo sa ilang mga napanag-iya nga yuta didto sa ilang mga lungsod mao ang Israel, ang mga saserdote, ang mga Lebihanon ug ang mga Nethihanon. Ug sa Jerusalem namuyo ang mga anak ni Huda ug ang mga anak ni Benjamin ug ang mga anak ni Efraim ug Manases. Si Utay anak nga lalaki ni Amihud, anak nga lalaki ni Omri, anak nga lalaki ni Imri, anak nga lalaki ni Bani. Sa mga anak ni Fares, anak nga lalaki ni Huda. Ug sa mga Silonhanon si Asaiyas ang kamagulangan ug ang iyang mga anak nga lalaki. Ug sa mga anak nga lalaki ni Zara si Jehuel ug ang iyang kaigsuonan 6 og kasiyaman. Ug ug sa mga anak nga lalaki ni Benjamin si Salu, anak nga lalaki ni Mesulam, anak nga lalaki ni Odavia, anak nga lalaki ni Asinua. Ug si Ibnias, anak nga lalaki ni Jehoram, ug si Ela, anak nga lalaki ni Uzi, anak nga lalaki ni Mikri, ug si Mesulam, anak nga lalaki ni Sepatias, anak nga lalaki ni Rehuel, anak nga lalaki ni Ibnias. Ug ang ilang kaigsuonan sumala sa ilang mga kaliwatan, siyam ka gatos, kalim-an ug unom. Kining tanan mga tawo nga pangulo sa mga panimalay sa mga amahan pinaagi sa mga balay sa ilang mga amahan. Ug sa mga saserdote si Jedaiah ug si Joiarib, si Joakim, ug si Azarias anak nga lalaki ni Hilkias, anak nga lalaki ni Mesulam, anak nga lalaki ni Sadok, anak nga lalaki ni Meraiot, anak nga lalaki ni Akitob, ang magbubuot sa balay sa Dios. Ug si Adaias anak nga lalaki ni Jehoram, anak nga lalaki ni Fasur, anak nga lalaki ni Makias, ug si Masai anak nga lalaki ni Adiel, anak nga lalaki ni Jazera, anak nga lalaki ni Mesulam, anak nga lalaki ni Mesilemet, anak nga lalaki ni Immer. Ug ang ilang kaigsuonan nga mga pangulo sa mga balay sa ilang mga amahan 1,700 kan-uman. May katakos gayud alang sa buluhaton sa balay sa Dios. Ug sa mga Levihanon si Simeas, anak nga lalaki ni Hasub, anak nga lalaki ni Azrikam, anak nga lalaki ni Hasabias, sa mga anak nga lalaki ni Merari. Ug si Bakbakar, Heres, ug si Galal, ug si Matania, anak nga lalaki ni Mikias, anak nga lalaki ni Zikri, anak nga lalaki ni Asaf. Ug si Obadias, anak nga lalaki ni Simeas, anak nga lalaki ni Gad, anak nga lalaki ni Jeduthun. Ug si Berakias, anak nga lalaki ni Asa, anak nga lalaki ni Elkana, nga nagpuyo sa mga balangay sa mga nitupatitanhon. Ug ang mga magbalantay sa mga pultahan si Salum ug si Akub ug si Talmon ug si Ahiman ug ang ilang mga igsuon si Salum mao'y pangulo. Mahangtod karon naghulat sa ganghaan sa hari dapit sa silangan sila ang mga magbalantay sa pultahan sa kampo sa mga anak ni Levi. Ug si Salum ang anak nga lalaki ni Kore, anak nga lalaki ni Abiasap, anak nga lalaki ni Korah ug ang iyang mga kaigsuonan sa balay sa iyang amahan, ang mga koranhon mao'y sinaligan sa buluhaton sa pag-alagad, mga magbalantay sa bakahan diha sa tabernakulo, ug ang ilang mga amahan gikan sa kampo ni Jehova, mga magbalantay sa pultahan. Ug si Phinees ang anak nga lalaki ni Eleazar mao'y
bubuot kanila sa miaging panahon, ug si Jehova nag-uban kaniya. Si Zacarias, anak nga lalaki ni Meselemias, maoy magbalantay sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. Kining tanan gipili nga mga magbalantay sa mga pultahan duha ka gatos ug 12. Kini giihap pinaagi sa kagikanan sa ilang mga balangay nga gipili ni David ug Samuel ang manalagna sa ilang katungdanan nga sinalig. Pusa sila ug ang ilang mga anak nagbantay sa mga pultahan sa balay ni Jehova. Bisan ang balay sa balong-balong pinaagi sa mga pagpupu pinaagi sa mga pagpuli-puli sa tagsa-tagsa. Sa upat ka kiliran ang mga magbalantay sa pultahan dapit sa silangan, kasadpan, amihanan ug habagatan. Ug ang ilang kaigsuonan sa ilang mga balangay kinahanglan nga moanha sa tagpito ka adlaw sa ngadto-ngadto aron sa pagpuyo uban kanila. Alang sa upat ka pangulo nga mga magbalantay sa pultahan nga mga Levihanon, mao ang katungdanan nga sinalig ug tinugyanan sa mga sulod sa mga bahandi didto sa balay sa Dios. Ug sila nagpuyo libot sa balay sa Dios tungod kay ang pagbantay ni ana gitugyan kanila ug kanila gisalig ang pag-abli sa matag buntag. Ug dihay uban kanila nga may katungdanan sa pagbantay sa mga sudlanan nga galamiton kay inihap kini nga igasulod ug inihap nga igapagula. Ang uban kanila may katungdanan sa pagbantay sa kasangkapan ug sa mga sudlanan nga balaang puloy-anan ug sa mga sudlanan sa balaang puloy-anan ug sa harina nga fino ug sa vino ug sa lana ug sa insyenso ug sa mga panakot. Ug ang uban sa mga anak nga lalaki sa mga saserdote na nag-andam sa pagsakot sa mga panakot. Ug si Matatias usa sa mga Levihanon, ang kamagulangan ni Salum ang Coratnon, maoy sinaligan sa mga butang nga giluto sulod sa mga sarten. Ug ang uban sa ilang kaigsuonan sa mga anak nga lalaki sa mga Kotnon, magbalantay sa tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios sa pag-andam niana sa tanang adlaw nga ipapahulay. Ug kini mao ang mga mag-aawit, mga pangulo sa mga balay sa mga amahan sa mga Levihanon nga nagpuyo sa mga sulod ug gawas gikan sa lain nga katungdanan kay sila ginagamit sa ilang buhat adlaw ug gabii. Kini mao ang mga pangulo sa mga balay sa mga amahan sa mga Levihanon sa tibuok nga mga kaliwatan nila, mga taong pangulo. Kini sila namuyo sa Jerusalem. Ug sa Gabaon didto magpuyo ang amahan ni Gabaon nga si Jehiel, ang ngalan sa kang kinsang asawa mao si Maaka. Ug ang kamagulangan niyang mga anak nga lalaki mao si Abdon ug si Zur ug si Kis ug si Baal ug si Ner ug si Nadab ug si Gedor ug si Ahio ug si Zacarias ug si Miklot. Ug si Miklot nanganak kang Simeon. Ug sila usab namuyo uban sa ilang kaigsuonan didto sa Jerusalem atbang sa ilang mga igsuon. Ug si Ner nanganak kang Kis ug si Kis nanganak kang Saul ug si Saul nanganak kang Jonathan ug kang Malkisua ug kang Abinadab ug kang Isbaal. Ug ang anak nga lalaki ni Jonathan mao si Merib-Baal ug si Merib-Baal nanganak kang Mika. Ug ang mga anak nga lalaki ni Mika si Piton ug si Melek ug si Tarea ug si Ahas. Ug si Ahas nanganak kang Jara ug si Jara nanganak kang Alimet ug kang Azmavet ug kang Zimri ug si Zimri nanganak kang Mosa. Ug si Mosa nanganak kang Biniya ug kang Refaiya, iyang anak nga lalaki, kang Elasa, iyang anak nga lalaki ug kang Asel, iyang anak nga lalaki. Ug si Asel may unom ka anak nga lalaki kansang mga ngalan mao kini. Si Azrikam, si Bukru, ug si Ismael, ug si Seraiya, ug si Obadias, ug si Hanan. Mao kini ang mga anak nga lalaki ni Asel. Kapitulo 10 man ning last nga kapitulo nga atong basahan para dani nga episode. Karon ang mga Filistihanon
nakig-away batok sa Israel, ug ang mga tawo sa Israel nangalagiw gikan sa atubangan sa mga Filistihanon ug nangapukan nga pinatay didto sa bukid sa Gilboa. Kining Filistihanon na dumduman ninyo muning lahi sa kang Cham, igsuon ni Seth ug ni Japhet. Ug si Saul ug ang iyang mga anak nga lalaki gigukod sa mga Filistihanon ug gipamatay sa mga Filistihanon si Jonathan ug si Abinadab ug si Malki-Suwa, ang mga anak nga lalaki ni Saul. Ug ang gubat misamot batok kang Saul ug ang mga magpapana nakaapas kaniya ug siya nagguol tungod sa mga magpapana. Unya miingon si Saul sa iyang magdadala sa hinagiban, "Ibta ang imong pinuti ug dunggaba ako niana kay tingali kining walay sirkumsisyon moanhi ug magpasipala kanako." Apan ang iyang magdadala sa hinagiban wala mobuot kay nahadlok siya sa hilabihan. Busa gikuha ni Saul ang iyang pinuti ug miubo sa tumoy niana ug namatay. Sa diha nga ang iyang magdadala sa hinagiban nakakita nga si Saul patay na, siya usab sa maong paagi miubo sa tumoy sa iyang pinuti ug namatay. Busa si Saul namatay ug ang iyang tutulo ka anak nga lalaki ug ang tanan sa iyang balay nangamatay sa tingob. Hallelujah. Ug sa diha nga ang tanang mga tawo sa Israel nga dinha sa walog nakakita nga sila nangalagiw ug nga si Saul ug ang iyang mga anak nga lalaki nangamatay, ilang gibiyaan ang ilang mga syudad ug nangalagiw ug ang mga Filistihanon nangabot ug mingpuyo diha kanila. Ug nahitabo sa pagkaugma sa diha nga mga Filistihanon nangabot aron sa pagkuha sa mga butang nga iya sa mga patay. Nakita nila nga si Saul ug ang iyang mga anak nga lalaki nangapukan didto sa bukid sa Gilboa. Ug ilang gihubuan siya sa iyang bisti ug gilunggo ang iyang ulo ug gikuha ang iyang hinagiban ug gipadala ngadto sa yuta sa mga Filistihanon nga nagalibot aron sa pagdala sa mga balita ngadto sa ilang mga Dios ug sa katawhan. Ug ilang gibutang ang iyang hinagiban sa balay sa ilang mga Dios ug gihigot ang iyang ulo didto sa balay ni Dagon. Ug sa diha nga ang tibuok habis galaad or Jabes galaad nakadungog sa tanan nga gibuhat sa mga Filistihanon kang Saul. Ang tanang mga maisog nga tawo nanindog ug gikuha ang lawas ni Saul ug ang mga lawas sa iyang mga anak nga lalaki ug gidala kini ngadto sa Jabes ug gilubong ang ilang mga bukog sa ilalom sa kahoy nga ensina sa Jabes ug nagpuasa sila sulod sa 7 ka adlaw. Sa ingon niini si Saul namatay tungod sa iyang paglapas nga iyang nahimo batok ang Jehova, tungod sa pulong ni Jehova nga wala niya bantay, ug tungod usab sa iyang pagpakitambag sa usa ka espiritista sa pagpangutana kaniya niini. Ug wala mangutana kang Jehova, busa siya gipatay niya ug gihatag ang gingharian ngadto kang David ang anak nga lalaki ni Isay. Praise the Lord. So, mao to mga igsuon ang kasaysayan sa mga lahi o mga lineage, mga gigikanan sa mga katawhan gikan kang Adam hantod sa banay ni Israel. Praise the Lord. So dalaygon ang Dios nga iya tang gidala sa panahon nga miagi ug gipakita sa Dios pinagi sa iyang mga pulong kung kinsa ning mga tawhana o ang mga kagikan nila o kinsa sila ug nag-ingon mga igsoon nga ang gubat iya sa Dios. So kung unsay mahitabo sa kalibutan mga igsoon nahibalo ang Dios sa tanan.
God is in control. Usa dili ta mahadlok sa unsa may dangatan dinhi sa kalibutan, sa dangatan sa atong kinabuhi, as long as we live according to God's word, as long as we obey the word of God, the will of God, as long as we surrender our lives to God. Tungod kay ang Dios, siya ang naghatag sa atong kinabuhi, siya sad ang magkuha sa atong kinabuhi. Siya ang naghatag og pamaagi unsaon nato pag kinabuhi aron nga ang atong kinabuhi iyang kahimot-an. Siya man ang nasayod kung unsaon nato pag kinabuhi sa matarong. Praise the Lord. Og siya sad ang mag-reward kanato pinaagi sa atong pagsunod kaniya. Praise God. So mag-ampo ta dalaygon nga Amahan, daghang salamat sa imong mga pulong, daghang salamat Ginoo nga imong matud-an ang mga kagikan Lord sa mga katauhan Ginoo nga imong gipili nga ang mga kagikan gikan ni Adan Lord hantod akong mga basa karon ang kung naun sa Ginoo nga si David ang nahimong hari ilis kang Saul. Lord nga ikaw Ginoo ang nagkontrol sa tanan Ginoo mga butang mahitabo sa dinhi sa kalibutan Ginoo. Praise the Lord. Kung kami mag-uyon sa imong kabubuton, ikaw o Dios ang maghatag sa kalinaw sa among kinabuhi Lord. Bisan pa Ginoo sa tunga sa paggubot ana kami kalinaw. Lord, hallelujah, ka ikaw man ang kalinaw, ikaw ang hari sa mga hari, prinsipe sa kalinaw, Lord. Daghang salamat Ginoo sa assurance nga imong gihatag kanamo. Lord, hallelujah, nga sa tanang panahon ikaw among kauban Lord kay ikaw nag-ingon man nga ikaw uban kanamo hantod sa katapusan sa kalibutan Ginoo. Daghang salamat o Dios kay kini among gituohan tungod kay ikaw Ginoo dili man magbakak Ginoo kay ikaw man ang kamatuoran. Walay lain Dios Ginoo nga kamatuoran kundi ikaw kay ang uban mga Dios mga bakakon, ang ubang mga Dios mga mini, ang uban mga Dios walay kinabuhi. Ikaw lang o Dios, ang Dios ni Abraham, Dios ni Jacob, Dios ni Isaac, ang Dios nga naghimo sa tibok butang din sa kalibutan. Hallelujah. Ug ang kalibutan Ginoo, tanan butang Ginoo. Hallelujah nga makita o dili makita ikaw ang nagbuhat niini. Dalaygon ka sa walay katapusan among gipadayon Ginoo sa pag surrender ang among mga kinabuhi aron ang imong kabubuton mao'y mahitabo Ginoo. Hallelujah. O dili ang among mga kabubuton kay imong kabubuton Lord perfect to God. Imong kabubuton is sure Lord, imong kabubuton dalaygon o Dios. Hallelujah. God, we give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. So mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pag-iguban sa pagbasa sa pulong sa Dios. Santo sa sunod natong pagbasa sa papadayon sa pagbasa sa unang Kronikas, basahan nato ang kapitulo 11 hangtod sa kapitulo 15 sa inyong abangan. Until then, God bless us all. Stay connected with God through His Word. Bye-bye.